Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Porbreng, Datu. Saan na nasa sahog? Mga tunog mo na sa sapato sa lalaki? Kung mauna, doon ay nakasudi ni sa musuliyo, gawas na ako. Unsa mo kahit buot ipasabot ining mga tunuba, ha? Ako'y doon na makailaing nangawat din sa musuliyo ni Scholastica. Akong susiho ng iyang pansyon. Maupo mangyapon yung porma sa katapusan ng pagsusi ni. Huwag man masimit o balik ang likod sa pansyon ni Scholastica. Ako lang una ni trabahoon. Pero unahon ako pangitang lalaki nga. Nakita na ko dinis musuliyo. May musingit sa akong kabisi. Hello, Milche! Johnny, nanawag lang ko ni mo kay doon ako'y update. Unsa naman? Natutulan na nimo ang gitaguan sa amahan ni Dindo sa kupa? Uwa pa. Pero ganahan ako mamati sa mga nauna sa nakapalibog na ko karon. Ha? Ay, mitukar masag ka ang kaigat ni Mayana. Sige. Unsa man ang nakapalibog nimo? Dali lang kay busy ko. Ako ba? Naglibog ko kung ngano dili man pasudlan ni Sir Darwin sa mga katabang ilang bagong dental clinic. Nga naman ka na? Uwa, may rason. Nga anong importante man nimo? Ang ako may lang gipalimpyo din eh. Pero okay rin sa binuon kay nagtuumang ko nga niya sa clinic niya gitaguan ng kupang bulawan. Mayo nun. Sige, pangita ang kupang bulawan, Milchi. Basta baya ha. Kung makita na akong kupang bulawan, manglayas na ta ha. Lagi. Manglayas ta. Sige. Padayo pabangita sa kupang bulawan. O niya pa di ay, Unsa man? naglibog ko. Unsa man na nakabalibog mo? Humuka sa di mong maglibog, Gabi manggod, doon ay mga doktor nga may ari sa dental clinic. Kay doon ay bata nga nagpaibot og ngipon. O niya? Unya? Unsa may nakapalibog ni mo, ana? Di makati ilang naibot sa bata. Ngipon mga. Naglibog ko. Kay mo naman uwa pa magamit ang kahimanan sa pag-ibot og ngipon diri. Unsa? Pero may nakitaan kong pugong sa batang babae. Wa magamit awa tingali mahinayon og ibot sa ngipon. Nahinayon ko nooy. Miingon si Dindo nga may pahuway ang bata diri pero uwa mo ko nakita ang bata nga may pahuway. Ha? Niya pa, daghang doktor ang misod sa klinik gabi eh. O gihatod ni Sir Derwin sa airport. Mao ba? Unya, Milchi. Hain naman karon ang bata nga giibtan sa ngipon. Hawa lagi diri sa klinik. Niya, wasa po makakita nga may biya diri. Mao ba? Paniid lang ko na diya. Okay. Basta ha, ang rason ba ang pangitaon akong kupang bulawan kay ikaw? Ha? Manglayas kita ha, kung ako ni makitaan. Lagi. Manglayas ta. Sige, bye. Bye. Mura magnasudlan og lamok ang utok ni Milchi. Kinahanglan ako nagimakita ng kupang bulawan. Niyari gito din sa klinik. Kinsay misode ni sa akong kwarta? Tingo pa ni Sir Darwin. Papsi, kalma lang ha? Ipatawag ang tanang katawan. Kinahanglan maibaw ko kung kinsa ang misod sa akong kwarto. Huwag nakabuak sa mahalo na kong flower vase. Nakita ni Sir Darwin ang ako nabuak na flower vase. Papsi, kuwang slag usa. Si Nang Mila.
Kinsa ninyo ang misuod sa akong kwarto kanina? Ako, sir. Wa, di ko kasagambin ako. Hasta ko. Ayaw mo pamakag! Nabuak ang mahalo rin kong flower vase. Ug dili ni mahagbong sa saog kung way nakasangkil ini. Wa may misod, sir. Wa may misod na, sir. Tugan lang mo! Ayaw mo pamakag! Sir, wala may misod lang, sir. Wait, Doon na lagi misuod ninyo! Wala din nakakita na ako sa mga katabang sa pagsuot sa kwarto ni Sir Darwin. Awa, si Panagpila naman ang manglipyo rin mo kwarto, sir. Salamat ka na mapasaginlan. Dalawang sibilan ako. Nasakit siya. O nga absent siya karon. Buot ipasabot. Ya usanin niyo nga nabilin din ang misod sa akong kwarto. Ikaw ba? Ay! Tinataw naman, sir. Ay! Dinako. Ikaw lang ang nalahi nila. Og nakabati ko nga nagbisyo ka. Busa, posible nga ikaw ang misod aron mangawat. Dadal sa smuniga. Ay! Wait ninyo! Wait ko! Dili ko magawas dito sa klinik. Mahalik tukod ko. Dili ko mutugan nga ako misuot sa kwarto. La, inom sa ining gatas, oh. Mikmik, hain naman yun ka ang akong apo karon. Nganong kalit man siyang nawa. Doon ay nagkidnap sa imong apo, La. Ug mao ni gipangita ni Abay Johnny ron. Pero makitaan ka niya ang akong apo. Mag-ampo lang tala nga makitaan. Ay! Oh, May adlaw, Lola. siya mang kapitan. Ay! Kumusta naman ka, Lola? Mura na kong mamatay sa kaguol kapitan. Nabalaka na kaayo ko is kahimtang siya akong apo karon. Ay! Ayaw ka balaka. Tuana nga akong mga tanod. Padayaw nangita si mong apo. At tuod, hay mas Johnny. Nganong nangita man kang Abay Johnny Cap, nga di man siya na missing. Ay! Uy, mura maghait gamay imong tunada, Mikmek. Pasaylo alang ko, Cap. Pero naluoy lang ko ni Lola Emma ba? Kapitan, siya imong huna-huna. Buhi pa karon si Inday. Si Inday ina. Ay! Kana mo'y ang atong iampo. Mikmek, wa pa ni mo matubag og tarong akong pangutana. Hain si Johnny. Nangita lagi sa bata, Kapitan. Unsa ming tunob sa lalaki? Ni aman ni maputol sa pikas bahin sa musuliyo ni Eskolastika. Pero rihas naman eh. Akong uyugon gamay ang rihas, be. Uy, la. Mairog mo dining mong rihas. Agyanan may kinipaingon sa gawa sa musuliyo. Pero nga nang gibutang namin ni Gagyanan nga abli man ang pultahan. Ang pultahan gid mismo sa musuliyo ni Eskolastika. Ang tunos sa sapatos nga gikan sa suod sa musuliyo. Milahos din eh. Muraka. Malibog sa doon kutaw na ko inida. Yung tinatawa. Naman. Dindo. Iwasig bunal ning tawhana. Ako gid papsi. Oo, ikaw. Kinahanglan magkamao ka na sa akong mga buluhaton. Mga buhatonon ko. Patug-aran ang bayuta kung nag-unsa siya sa akong kwarto. Hoy! Tubag ka kong tarong, ha? Nag-unsa ka sa kwarto ni Papsi! Ha? Wako bisud! Eh? Dahil bisud! Kinsa ang misud? Si Mamirche! Unsa? Ang tunog sa sapatos sa lalaki. Nagikan sa musuliyo ni Eskolastika. Ni apaingon sa musuliyo sa mga pater. Nila ni Dinduk Pater.
you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!